Reverend Monsignor Efren Bungay, ato ang kinahod nga padrikura, Father Adonis Hubak, Reverend Kim, Reverend Dindin, Reverend Jofel, mga pinangga namo nga mga parokyanos, mga igsuon ko diha ni Kristo. Dihay tigulang nga magtiayon, nag-away o nagbungol tungod sa garbo. Karon, pagkasunod ugma, Misa de Gallo, kinaunhang adlaw, ang bana excited, kay ganahan magid siya nga musimba. Ang iyang problema, kay maulaw siya muhangyo nga magpapukaw sa iyang asawa, tungod sa garbo ba? Unya kay wa lagi maanad o gamit og alarm clock, kay tigulang na. Naanad siya nga pukawon gyud. Ang problema niya, unsaon niya pag-ingon? Abi ninyo, kung sa iyang gibuhat, nagsuwat siyag note, unya, iyang gibutang dito sa unlan sa asawa. Ag note dito, musimba ko og mas kadlawon, pukawa ko alas 3. Mo yang gisuwat. Di, pagkatug na, gadahom siya nga, mo na to. Pagkabuntag, pagmata niya, lamdag naman, pugwat siya, pagtanaw niya, alas 5 na. Wa na diha ang asawa, perti niya sukua. Ag amaha, siya riga simba-simba, wa gyud kupukawa. Sa iyang kasuko, nakabantay siya, day nahagbong, day note nga gibilin pod, dito sa katre. Nahagbong, iyang gibasa. Sus, pagbasa niya, nag-ingon man nag-note, hoy, alas 3 na, mata na. Mga igsoon, ang unang adlaw sa Misa de Gallo, kahinangpan nato pag-ayo. Misubwak sa mga tao ang nanimba karon sa atong Cathedral Shrine sa Tagbilaran. Dasigo nato ang tanan sa usa ka masigabong palakpakan. Lingi asa ang inyong mga tapad, ug ingna dayon, simba baya og balik ugma ha? Isip inyong obispo, mudasig ko ninyong tanan, nga musimba sa siyam ka mga Misa de Gallo, ug bation ang tinuod nga espiritu sa Pasko. Musimba, dili tungod kay naatay gipangayo, kundili tungod kay gihigugma nato ang Ginoo. We actively participate in these 9 Novena Masses, not because we have something to ask, not because we need anything, but simply because we love Him. The greatest commandment is to love God with all your heart, soul, mind, and strength. But the most amazing thing is this: God loves each one of us with all His heart, with all His soul, with all His mind, and with all His strength. Ang Pasko, dili lang party-party. Ang Pasko, dili lang panaygon. Dili lang pagpamutang og mga suga og dekorasyon. Ang Pasko, mga igsoon, una sa tanan, mao ang pagsimba ug pagdawat sa pinaka bililhong gasa nga mao si Jesus, ang anak sa Dios, nga tungod sa gugma magpakatao ug makig-uban kanato. Ang Salmo responsoryo nagkanayon, daygon unta ikaw sa katawhan o Dios, ang tanang kalungsuran magdaig unta kanimo. Mga igsoon, usa kini kanindot nga pagampo, nga angay gyud natong ipadangat sa kahitasan karong panahona. Imagine lang unsay mahitabo kon ang tanang mga tao sa lungsod muila, mutahod ug musimba og Dios. Unsa may mahitabo kun ang katawhan musunod sa mga sugo sa Dios,
maghigugmaay ug magtinabangay, magrespetuhay ug magpinasayloay. Dili manikas ug dili mamintaha, dili mangurakot ug dili magpahimulos. Magmalinawon gyud ang tanan ug walay magantos. Imagine lang kung ang tanang mga tao magamping sa kinaiyahan ug kalikupan, magkayusa sa pagbuntog sa kawadon ug kagutom. Pagkanindot, tinuod baya ang panultihon? The earth has enough to satisfy every person's need, but not enough to satisfy every person's greed. Kung walay maglinaog, wala gyoy magutman. Kung dunay pag-inambitay, ang atong kinabuhi hamugaway. Sa unang pagbasa, ang Dios nag-ingon, sunda ang hustisya, ug buhata ang matarong, kaysa dili madugay, luwason ko na kamo. Bulahan ang tao nga magbuhat niini sa kanunay. Bulahan ang tao nga magtamod sa adlaw nga igpapahulay, ug dili magbuhat ug dautan. Mga igsoon, kinsa ang tao nga bulahan? Dili ang mga dato, dili ang mga naa sa gahom, dili ang mga inila, kundili kadtong mosimba og Dios ug magbuhat sa katarong. Blessed are the peacemakers, blessed are the merciful, blessed are those who thirst for righteousness. Atong iampo nga ning kapaskuhan, maingon ani kitang tanan. Diya sa Ebanghelyo, si Jesus miingon, ang mga butang nga gipabuhat sa akong amahan, mao ang nagsaksi mahitungod kanako, nga gipadala ako sa amahan. Mga igsoon, dili ang mga pulong sa uban, mao'y nagpamatuod kang Jesus, kundili ang iyang mga buhat. Sa samang paagi, ang presensya ni Jesus sa atong kinabuhi, mapamatudan diha sa atong mga binuhatan. Bisan pagunsaon nato pag-ingon nga kita Kristiyano, kung ang atong binuhatan dili iya ni Kristo, walay mutuo kanato. Ang mga buhat sa gugma ug kaluoy, ang kamapaubsanon ug kamapasayloon, mao'y timailhan nga ang Ginoo anaa gayud kanato ug nga kita anaa usab kaniya. To call yourself a Christian is one thing. To be called a Christian by those who watch your life is another thing altogether. Samtang si Mother Teresa nagatiman og kabus nga masakiton kaniadto didto sa dalan sa Calcutta, India. Nagsigisab siya ampo ni Kristo nga ayuhon kining maong himalatyon. Unya, ang maong masakiton miingon kaniya, Mother Teresa, I don't know your Christ, but if He is like you, I will worship Him. Mga igsoon, pagkanindot unta kung ang mga tao makaila ug mahigugma kang Hesus tungod sa atong mga maayong buhat. Sakto ang tambag sa usa ka spiritual guro. Live in such a way that those who know you but don't know God will come to know God because they know you.